Mahigala mayong adlaw kaninyo. Welcome na usab sa atong line episode sa atong weekend review. Sa milabay nga semana ang mga mananagat nga nagpahigayon og illegal fishing diri sa ato ang marine protected area sa atong lungsod sa Hagna nadakpan sa ato ang mga bantay dagat. Atong paminawon ang dugang taho ni Sir Jojo Lagare. Hagna Bantay Dagat Task Force misikop sa iligalistang mananagat ubos sa Municipal Ordinance number 4-03-2004 banning the use of air compressor as a breathing apparatus. Sa may alas 12 sa kadlaw niadtong Nobyembre 20, 24, dunay namataan og gidudahang iligalistang mananagat nga nasulod sa sanctuary o marine protected area gamit ang gidiling kompresor sa pamaagi sa pagpanagat. Sa kanunay nga buhat sa atong bantay dagat nga mga enforcer nagpahigayon og seaborne patrol tukmang naaktuhan sa operasyon usa ka pumpboat nga kolor puti sakay ang mga iligalista nga nanagat gamit ang pagpamana. Apan sa dihang mideklara ang enforcer nato sa bantay dagat nga dakpon sila kalit nga mipadagan sa ilang pumpboat aron mosibat nga diin ni sampot na hinuon sa panagukod. Luyo sa baluron nga panahon aksidenteng nabanggaan ang pumpboat sa mga iligalista nga maoy nakaingon sa pagkabuslot sa ilahang gisakyan ug namataan nga dunay sakay niini nga 8 ka tawo nga gituuhang maoy naghimo sa maong salaod ug hinay-hinay nga nangambak samtang nagdagan ang ilang gisakyan aron sibat sa maong panghitabo ug naabtan ang maong pumpboat nga nalunod na kini ug wala nay sakay nga tawo ug dunay duha ka makina nga nakaatat ug duha usab ka kompresor ug usa ka tangke apil na niini ang upat ka tag-as nga mga hose ug karga niini usab ang tulo ka foam nga gisudlan sa isda nga naglutaw na sa tubig ug duha ka container. Nanawagan ang maong namunuan karon luyo sa administrasyon ni Mayor Joseph Ranyola uban sa iyang kaabag sa kanunay Vice Mayor Teofesto Pagar Jr. ug mga kaalyadong magbabalaod nga kusganong ipatuman ang mga balaod habig sa atong kadagatan ug paghatag og importansya sa atong kinayahan aron dili kini abusuhan sa uban alang sa pagpreserba aron dunay hangpon ang umabot pang Kini si Arnulfo Jojo Lagare Jr. alang sa Weekend Review. Sa laing bahin usab mga higala ang Provincial Tourism Office naghimo og komprehensibong site inspection sa mga tourist destination diri sa atong lungsod sa Hagna. Dugang taho niini atong paminawon si Samantha Chu. Provincial Tourism Office nagahimo og site inspection sa Hagna. Niadtong Nobyembre 21, 2024, ang Provincial Tourism Office uban kang Tourism Officer Designate Mr. John Moran Naiga naghimo og site inspection sa nagkalain-laing tourist sites ug establishments sa Hagna. Ang inspeksyon gipanguluhan ni Miss Annaliva Kagampang ug iyang team. Lakip na si Miss Arnie Vergara, Queenie Solera ug Mark Dave Bedanyo. Dugang niini, nibisita usab sila sa mga importante nga tourist destinations ug mga accommodation aron masusi ang ilang kahimtang ug maila ang mga lugar nga angayan pa og pagpalambo. Ang mga lugar nga giinspeksyon mao ang Dominical Pension House, Leaf Haven Resort, Hagna Rock Resort, Cambridge Mountain Resort, Kinahugan Falls, Musfa, Uis Garden, DQ Lodge, Canuba Beach ug Hotel 850. Ang pagbisita nagtumong sa pagpalambo sa kasinatian sa mga bisita ug pagpalambo sa sustainable tourism practices sa Hagna. Ang nahibaluan sa PTO mugiya sa umaabot nga mga kalambuan ug pagsuporta sa pagpalambo sa sektor sa turismo sa lungsod ug rehiyon nga maoy damgo ug tinguhan ni Mayor Joseph Ranyola. Kini sa Samantha Q para sa Weekend Review. Sa katapusan mga higala, ang Hagna nakadawat og pasidungog gikan sa DOH Region 7 sa Local Health Systems Awarding nga nagipahigayon dito sa Cebu. Dugang taho niini atong paminawon si Lisel Sangüenza. Ang lungsod sa Hagna ubos sa lokal nga pagamhanan ni Mayor Joseph A. Ranyola nakadawat og tulo ka pasidingog gikan sa Department of Health Region 7 atol sa Local Health Systems Awarding. Giila ang atong lungsod sa mga pasidungog nga programa Andres Bonifacio Dugong Bayani Performance Award ug Certified Zero Open Defecation or ZOD awardee. Dugang niini ang lungsod sa Hagna nalakip sa nominados sa Local Health System Awardee isip usa sa good performing LGU sa pagpadagan sa mga priority health agenda sa maong lungsod. Si Vice Mayor Teofesto Pagar Jr. o Provincial Health Sanitary Inspector Cecilia Arrigo ang nidawat sa maong mga pasidungog isip pagdaig sa pagpaningkamot sa lungsod sa pagpalambo sa panglawas sa ilang komunidad. Ang voluntary blood donation sa Hagna isa ka programa ug inisyatibo nga nakatampo sa pagpalambo sa blood supply sa probinsya samtang ang Zero Open Defecation Program nakatabang
tabang sa pagpalambo sa kalimpyo sa kalikupan sa lungsod. Kining maong kalampusan nagpamatuod sa padayon nga pagpaningkamot sa lokal nga panggamhanan sa Hagna sa ngalan ni Mayor Joseph A. Ranyola ug Vice Mayor Chufisto Pagar Jr. sa paghatag og maayong serbisyo sa panglawas alang sa mga hagnaan. Kini si Mariel Lizelle Sangüenza para sa Weekend Review. Mao katong mga higala ang ato ang mga panghitabo sulod sa tibok semana diri sa atong lungsod sa Hagna. Sa ngalan ni Mayor Joseph Ranyola, kini si Jester Monte de Ramos o kini ang Weekend Review.